I love you. I love you. Agkay. Ganira kong istorya hali kay love you, dili ka mo tubag. Umayon gani ko kay love you, mayon kag balos. Sige, sorry. Na. I love you. Balos. Okay. Nganong man ang paumpog balik? Mama mo yung magkabalos. Kaya yun man ka nga dapat mo yan kog balos. Labi, babes, ha? Babe, ay hugaw, oh. Sige, Pandara. Tewa gyud. Sa mana? Tubat ng batire. Agoy, pastilan. Nagani kina ako dire. Type C ra ba ne? I-charge. Ano sa police story ganun? Wa diri no? Teng, for 1K. Binisaya ha. Unsay purpose ng oxygen in Binisaya? Ang purpose sa oxygen, muna siya gamiton sa tao pag ginhawa para mabuhi. Okay. Ikaw moy. Oh, Binisaya, unsa ng carbon dioxide? sakyanan ni Boto namatay ang tao kay ni gawas. Kalayo ra man kay aron. Car bomb die outside. Car bomb die outside. Ay, kap. Ay, may muto diha. May gani ko nakita ka raw, kap. Magpablatir ko ni mo, kap. Kinsa man na? Kuan ba na ay lalaki sa amo at bang sa pultahan namo? Nagsigiglili na ko. Unya, burong na idaot ang buhaton na ko. Muna mong pablatir ko ni mo. Kinsa man na nakay picture ana? Kinsa man? Hara. Gwapo man niya pagsabot alaman mo ane. Mao gani nang magpablatir ko ni mo, no? Tiwa man na siya musulod na ko, ang magkulugusa. Matay nang. Sige, kung pangamay wala, gyud. Unsa trabaho sa imong lolo mo? Ang trabaho sa kong lolo, Dok, engineer. Pero kay bayihan man kayo, di karon pobre na kayo. Akong lolo mo 30 ka tuig tigluluto. Sige gini siyang gaukay. Pero bilib ko na akong lolo mo, kay di na siya mutilaw na yung lutuan. Yo, way lami gi kay na muluto mo lolo, Dok. Patilaw ko no ka. Pag sure mo, Laki may man gina muluto mo lolo. Akong tilaw na. mutilaw gi ka? Oh, mutilaw ka. Tigluluto man akong lolo og spalto. Abi na kong sipkok. No, yung cellphone. Kabuang nimo. Boss. Ay, wapo mo kung nagbalay ka nagbutilya, yung sila. Boss, saan ito, boss? Katunay gwapo? Oh, ane. Asa maron siyang wala man? Absent? Ang pisi ane. Boss, Oy, muna na kong trabaho, mo resign ako. kaya naman. Ay kapoy na kaayo. Ay ayo sig resign. Ane, dublihon ako imong sweldo plus dungagan ang benepisyo. Sure ba, doble yun yung sweldo? Oo, basta irag resign. Sige. Trabaho. Ay, kapo. Trabaho. Ay, mo resign ako. Resign ka? Resign ko, kapoy kayo yung trabaho dire. Ano kilakaw resign? Salamat kasi sa serbisyo. Sure ba? Lakaw. Di lamang ko. Ay dili, resign na. Resign na. Lakaw. Tarong apel. Ikaw din na si pangawat ay sinila sa amin. Bukan! Ay, lungsod. Lungsod. Ay, sakay. Sige.
Ay, dara sir. Pila man eh? 200 na talan sir. 200? 200. Sige, salamat. Bong, 200 balarya niya, 500 may gihatag, napay sukli 300 nila ka manayan, o mahulata. Atong tao ka. Nanguli ko na tamang kuan. Natawag ko. Sir! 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 Imusukli! Nakigi na sala nato, gitawag man nato si sir, o man kadungog. Atong bagay na. 150 ta, 150 ta. Sir! Man! Gikan sa wala, paingon sa to. Basta udoon ko ninyo, isulti mga pangalan sa mga uyab. Jin! Rita! Joy! Ross! Mario! Usoy Mario! Maria? Pahawa dire kay mauyab ka! Kaya ba? Pinsulod. Lapoy niya na ito. Ato na pet? Oo, surat. Sige pen, halita pen, picture na pen, kay Nino Tilgo. Waki. Hoy! Hoy! Asa ba ka? Akong gugton! Buang ka ayaw! Puro ko pala mo doon! Tagbuon kag dunggan! Mamatay ka! Patay man lagi kag uto? Uod sa? Ako namang tawagan to pulis ato kay airport. Ano ba lagi ka cellphone? Imo mo ko itong cellphone nagkikawat! Ako ha? Oh! Buang pahala kamay ko kuto! Hoy! Ako sir!